Mga kapaglaom, maayong buntag kaninyong tanan. Ang atong hilisgutan karong Oktubre 10 giuluhan og pagkinabuhi sumala sa bulawanong lagda. Ang atong teksto makita sa Lucas 6:37. Ayaw kamo paghukom sa uban, og kamo dili nila paghukman. Ayaw nimo sila pagkasad-a, og kamo dili nila pagapakasadon. Pagpasaylo o pagapasayloon kamo. Kapaglaom, ang katungdanan sa matag Kristohanon tataw nga gilaraw sa mga pulong. Ayaw kamo paghukom sa uban o kamo dili nila paghukman. Ayaw ninyo pagkasad-a o kamo dili pagapakasadon. Pagpasaylo o pagapasayloon kamo. Panghatag kamo o kamo paghatagan. Ang takos nga pinaugdo, dinasok og tinantanan og mag-aawas ug buhati ang mga tao sa buot ninyo nga ilang pagabuhaton kaninyo mga kaninyo. Bersikulo 37, 38, 39. Mao kini ang mga prinsipyo nga angay natong ampingan. Pag-ayo. Ayaw ninyo buhata nga kadtong nakasala usab sa Dios nga magdumili sa pagpasaylo sa naghinulsol nga makasala. Sama sa ilang himuon sa ilang isigkataw nga pinaagi sa espiritu, sa buhat, makabuhat og sayop og pagkahuman naghinulsol. Nan mauusab ang mga paghimuon kanila sa Dios alang sa ilang mga sayop nga kinaiya. Siya nga wala nagapakita og kaluoy sa iyang isigkataw, dili makapaabot nga sila panalipdan sa kaluoy sa Dios. Siya mismo nagasalig sa kaluoy nga gimando sa Dios nga iyang himuon sa pagpasig-uli sa matag dili luwas nga kalag nga gidala diha sa sulod sa iyang impluwensya. Kung magdumili siya sa pag-ugman niining langit ng grasya, siya mismo ang mag-antos sa resulta sa iyang pagpasagad. Atong hinumdaman nga ang tanan makahimo og mga sala, bisan pa ang mga lalaki ug babaye nga adunay tinuig nga kasinatian usahay masayop. Apan ang Dios wala misalikway kanila tungod sa ilang mga sayop. Sa matag anak nga lalaki ug babaye ni Adan, iyang gihatagan og pribileyo sa ikaduha nga kahigayonan. Ang matuod nga sumusunod ni Kristo nagapakita og sama kang Kristo nga espiritu ngadto sa iyang nakasala nga igsoon. Imbes nga magapamulong og panghimaraot, iyang hinumduman ang mga pulong bisan kinsang tawhana nga makapabalik sa makasasala gikan sa pagkahi sa laag niini sa iyang dalan magaluwas sa kalag niini gikan sa kamatayon ug magatabon siyang daghan nga sala. Santiago 5:20. Diha sa iglesia, ang mga agresibo nga mga tawo nagakinahanglan kanunay og pasig-uli gikan sa mga resulta sa sala. Ang usa sa laing bahin labaw sa uban nga laing bahin ubos kaysa kaniya. Ang matag tawo na ilalom sa tentasyon ug nanginahanglan sa inig suon nga interes o kaluoy. Ang pagpakita og kaluoy sa atong inadlaw nga pakigsandurot sa usag-usa mao'y pinaka-epektibo nga paagi nga atong makabot ang kahingpitan sa kinaiya kay kadto lamang ang nagalakaw kauban ni Kristo ang matuod nga maluluyon. Kapaglaom, ang matag Kristohanon adunay obligasyon sa dili paghukom sa uban aron sila usab dili paghukman. Sila kinahanglan nga magapasaylo aron sila usab pasayloon. Panghatag og sila paghatagan usab. Kadtong mga nagapanikas ilang bantayan nga dili sila manikas. Kung adunay nakasala kanato unya nangayog pasaylo kanato, ato silang pasayloon aron ang Dios magapasaylo usab kanato. Sa iglesia katong nagahuna-huna nga labaw kay sa uban nanginahanglan og kabag-uhan sa ilang kinaiya. Tanang tawo mahimong mailalom sa tentasyon busa kita magpakita og pagkamaluluyon sa usag-usa kay mao kini ang maayong paagi nga makadangat kita sa kahingpitan sa atong kinaiya. Kay kadto lamang ang nagalagaw uban ni Kristo mahimong matuod nga maluluyon. Mag-ampo kita. Dios ug mahigugmaon namo nga man sa langit. Himua kami nga sama sa Espiritu ni Kristo
nga magamamluyon sa among mga isigkatawo nga nakasala kanamo. Hingpita ang among kinaaya Ginoo aron maamong matuman ang among obligasyon nga Kristohanon sa ngalan ni Kristo Jesus. Amen.